Ayaw og anha diha kay basin og tiawan ka. Mao jud ni among madungog sa among mga katiguangan sa una, kanang maglakaw ka ba nga ikaw ra usa sa mingaw ug kakahuyan kay basin kuno og tiawan ka. Bitaw guys, kanang tiawan ba nagpasabot nga binuangan ka or kalingawan ka sa mga elementong nagpuyo sa kakahuyan. Apil na anang giingon nila nga engkanto, kapre ug uban pa na diha. Ang uban ana dili jud motuo apan sa unang panahon naa jud na sila. Maayo manggod nang naa kay kauban nga mulakaw. Labaw na ining mingaw kaayo nga lugar kay dili na to maihibaw-an kung unsay atong masugatan sa unahan. Kay bisan karong panahona, makadungog gyapon ta nga naa na sila. Ug basin kamo naka-encounter na siguro kamo og parehas ana, di ba? Kung ako sa akong bahin, mahadlok jud ko. Kay sa giingon pa, kanang nagpuyo sa kakahuyan dili na to makita. Mao bitaw nga magsumok-sumok ta, naagi hapon ang atong pagpanabi. Kanang moingon ta ba, nga tabi ha kay moagi ko. Pero wala jud kumo kung mga ta, kay mao jud nay tami nga lig-on kaayo sa atong kaugalingon. Sa among panahon sa una diri sa probinsya na ay mga kasong ingon ana nga mga wa ng mga bata labi na gid og gagmay-gagmay pa kay taguan kuno anang mga naa nagpuyo sa mga kakahuyan. O nya mao dayon to dad-an nila og mga pangsaba-saba, mga taro, mga tabon sa kaldero or unsa dihang ilang isaba-saba aron mag-alirong dito sa punuan sa kahoy di nakit-an ang bata. Unya after mga pila ka adlaw ato, muuli ra man sab. Pero karong panahon ng kabag-uhan, wala na kay na mahitabo. Lisod na ka-iron kay mga tao na jud ang atong kahadlukan dili na ning mga daotang elemento nga nagpuyo aning mga kakahuyan. Pero ang ato na lang jud kung magsumok-sumok tag ingon ani kalibon, naa gyud tay kauban kay in kasog makasugat tag daotang mga tao. O di ba naatay kauban ug naapod tay makatabang or masampit. Mao na guys karong panahona sa modernong panahon dili na kay taangay mahadlok aning wala nato makita or dili kana na jung tinuod nga tawo nga kay sa atong panahon karon ay pagkalisod na jud kung maglakaw-lakaw ka nga ikaw ra usa nga wala kay kauban o bisan paganig na kay kauban ay dili na jud ka kumpiyansahan rong panahona kay dili na mga elemento ang atong kalaban kun dili mga tinuod na jung tawo nga atong makita. Simba ko lang uroy kung makasugat ta diri laing tawo or dautan nga tawo kinsa may atong masangpit nga wa man gyud tay kauban. Subintaha jud na guys nga natay kauban kung maglakaw-lakaw ta labi nag-ingon ani kamingaw o kalagyo nga balay. Kay og magkinaunsa kinsa may mapangutana nga wala man kay kauban ikaw raman. Diri sa probinsya guys, kung naami bagong naong or bagong hitsura nga tawo nga among makit-an nga murag katingalahan ang lihok, magduda na dayon mi ug dali ra namo nga mapahibaw sa kanang mga ubang tawo diri kay what is ang mga tawo sa probinsya kay magkailhanay ra baya jud kung naa ka sa usa ka lugar or usa ka barangay o lahi sa syudad or sa lungsod nga ang mga tawo diha klase-klase lang imong masugatan kada adlaw. Diri kay familiar man namo ang mga tawo, mao gani nga og naay masaag diri nga katingalahan og lihok unya wala may kaila, dali ra dayong mapaabot namo sa barangay. So ingon ana guys, thank you for watching.